Hi guys, good morning. Ako na po ni si Jinbers. Welcome to my channel. Padung mi sa kuan guys. Bukid. Gihangat akong taman guys. Nanami dari si babaw mo ni malantawan guys sa ibabaw. Na guys, nagbiyo sa ubos. Hangat kadyo guys, gahanghang ko. Uban taninjo guys, uban nimi. Manuroy sa kananay bukid. Sa kulti, itong gitawag nilang kulti. Sa gidakan sa kanang papa ni Junjun. Nag mga kuan sa bus guys, mga bay. Nice kadyo kuan guys view. Nice kadyo mga view sa ubos guys. Nanamis ibabaw. Awa guys, sarang lamig view diha guys oh. Kita kadyo kuan guys. Dagat. Nanamis ibabaw. Kinababuan nami. Huling barok. Hangat. Ang lamia mga gadget guys na guys ubos. Managijang ko anda guys view. Gibijaan ako nila. Giangat nako. Ladyo pa. Wala pa rin kalingking, sabi ko nga sa inyo eh. Nakatanga natawa pa. Opo. Kumbaga sa atong baklayon, gani 5% pa. Ginay siya kay sorry pa kayo. Be. Ha? Hawak. Gi kat-kat. Kat-kat kay mga wak-wak mong dagga. Ah guys, nice kay jug view guys. Nasaan doon ang aligid na. Nasaan mo diyan aligid na. Laka. Ala mudo. Ala na maligdan dito nga tao. Taka alaman mo paligid. Tabi. Mga nga itong bato, magiling ora. Naligid. Nangira itong may. Naganitaw diyang nangahoy dyan. Maligdan. Ituyo din ako. Napagbarog man ako niuban masabag. Buang. Yan gitu. Ang lamiyara bagkuan guys. Biyosa. Bus. Layo pa kita. Ngarapin ka po dyan guys. Ako gatukong gatutunag ang singot. Stansya Da, pa kaya kayo nga ta. nung iyat lagi. Naman nagipangandoy nga makasakadani. Kamu rabin natin na na. Diyan. Tabi kilo. Arang nga ta guys, arang ka taas aga manggi saka, arang kahangat ka adyo. Tara. Kato nga guys kay tingas adlaw kuno ni Dani alakwon. Baw Junjun ugwa pa nag binuang nga. Nanamis taas. Ninjo. Nabijaan ako nila guys. Ara mga jiglamiyas ubos guys. Sabi sa garang hangatag sinaka. Lami man pud tanawon nagkananay view. Mawawara gyapon kakapoy guys kay makalantaw makaglami kadyong view sa ubos. Bisa garang kahangat. Mura man pugog na sa Alicia guys. Kanang musa kami dito sa ang pangpang ba sa kananay puting bato. Gihangat nako. Patag na guys, so ano ito karon? Datur day dapat may ito karon na sa simbahan. Hello.
Mo nagubos guys. Nanamidaris kinaibabuan. Dito pa tani agi sa ubos kay kanang waluga. Sige pataga ka. Kanang waluga. Asa? Ato tusing ka. May medri kayo. Lapito yung dito ni Tapil. Patag na guys, wanay tukaron guys. Wow, arang lamia kajug hangin. Ang lamia kajug hangin guys. Danami si babawa na ito karon. Ang lamia kajug ubos guys to ah. Arang kabiyo. Gihangat sa kugtawan guys. Galis nga gagahang ilong. Sa mo to kalos nga gagahang ilong guys. Sa kahangat. Na sila guys. Ako na winner karon kay ako na nauna. May pagidala na to tutong mga iro we. Dia. Makagaka ba to sa to ang gikagaka na? Ha? Buhian raman ni nagabot diri, problema lang mamugno kay dag Aratong ka. mga buang Aratong kagakaon. Mga buang niya to. Ha? Wala. Gihangat chukog maadyo guys. Di ba nakaligtas na sa angaton. Pero maura to dito. Maura to dito guys kanang tukaron. Agani dapat ko ana ni patag na. Pero kung dito ta sa ubos tagagi, sigurado nga. Ako na pata. Bale kay mga iyat man mo na. Bili tayo lang ka luluting pa. Ha? Layo pa kayo gi. Tulog ba? Layo pa day pa? Ana. Api ko gapit na ta. Kaupat pa ka gilayon, kaupat ka lima. Tiaw. Layo kayo, layo lagi. Makalabay tag kabiyabasan. Mamiyabas ta. Halos 20 katoy kapin ako na pakatungas dire. Kasi di ni mao at ang yagian. Di mao di nga madik. Di majama alaman ta. Ha? Nga majama alaman ka basig di ni mawat ang yagian. Itanon ako sa kuan. Tama pa. Mo ni. Ha? Saag na. Masig mabot ta ni Korea. Binaklay. Mawala, may problema kay dalagit man gyapon ni manawagan tag ipauli mo sa konsolasyon kay diri. Baka jagang ilong og sinugan. Specific kay rom na sa tunga-tunga na taga may be. Sakit tagang bugan lagi. Tayo pa kay ta. Baha ko pa be sagay ko sa mong likod. Yabag na. Kami ba aning bag be? Ali na pa. Naman na be. Giangat na ko. Asa man ang panghambog niyo dito magparonamik, diri hangat man lagi. Parihas ra. Dol raman pero hangaton kayo ag kanyo. Ul way motor. Nani? Na diri kuan ra. Bulaban. Dili Pakalayo pag yun. sapatos. Paluwa pa daw dusig diguli. Paghinay ako na be. Mugani. Abto tagalas. Sus alas 9 na be. Baha ko oy. Alas sayo pa rin boy. Baha ko be. Alas 6:30 pa lang. Siyempre wa patay pamahaw mo nang way energy. Ay saba kay madunggan sa mga atong viewers. Luya pun laway pamahaw. Giuna ra magbaklay. Sadyo pamampod pero para nang kataas ug kuan guys adlaw. Kamutik yo. Kinit na kaadyo. Giangat kog taman. Mo na ni. Asa ra dagbay nila tiyo pa? Layo pa kang layo pa kay ta. Ara namang ladyo agat ang gibaklajan no pa. Mapadita ka nga. Wala pa. Kung sa 100 na gilayon dapat sa 20. Di ba nang takapoy og ala ni agujangjang na agujangjang guys na Kamong kay mo kuna. agujangjang agujangjang na Iping manggod. manay mong duwaan sa una ha Dito. di mao sige ra tagla ko dili ta mao Dito. Bahala na si Batman. sa managi kaya pa First time na to sa ka-director. Last na gid ni. nila kamuban may na lang nakaanitas lugar nila ni Papa sa mana Di ko pa lang son. katawan pa jud Malibang dia oy. Hay mana? Da, ngita lagi landong. Yo, sakit na nagampugan pero nindot kay ni inita kay alas 6 pagod kape no. sakit na kay ang balakang pa oy Da, dali ra na to nagkaka dito gi. Kuan ra. 30 minutes ra. Ha? Wala pa oy. oras na pang sinaka
Oh, oras ang binaklay. Alas 6 ba sa taning gikan? Grabe, binaklay sa. Sa oras pa diri. Mo ganong gingon nimo. Tunga sa adlaw baklayan to sila ha. Ay tungagad daw. Tunga adlaw lagi. Tara, do oras na pata diri. Sa oras ikabot ato. Oras sa mabot. Unya na mga alas 11, 12. Tiyo balik na ta O oy. tanawan ni anak mo ha. Wala balikay. Kamo ra nag-ingon. Diingon magpud ka nga mo sa kata dito mga alas 7 alas 8 moabot na ta. No, ningon ko no kay nagbuot-buot. Pasangilan. Bitaw ka. Tunga sa adlaw baklay diri. Sakto ba ba to maniud to tay guman dulhog na puta. Ato tagi pikas na pud. Balik na ta oy. Ha? Balik na ta. Tunga sa adlaw baklay. Sakita na ang balakang pa oy. Batong konsolasyon. Una dia. Ang balakan. Pupul pagkadadapa mo paghamo. Dilali magaka guys pero kuan man. Dami mangyapon ka makita magkanang daming view. May sagsakit sa kuan Tara, balakan. go na. Yung nili ko una o. Giyan. Ah, Butangin na imong likod og tawil. no. Ang kinabasa na singot. Unang sawi ka butang og tawil diyan likod. Uy, lagi day kaon. Si taguno na man kita. Ay lang mo patuloy pawis tuloy na para bala. Gara gid yan la mo kani kadiha. Ay halas. Oy. Ay nako. Nako. Ako yung bay. Sige. Nakaw. Oh, tanaw ra kang ilong guys, ara nang lusngaga. Nag Tugno naman kaya akong ginhawa oy. Ha? Mainit. Bugnaw na sa. Pag nasa tuktok. Sa tuktok ko. Sagad na gyud. Wala pa. may bulanghoy. Among pananda ni guys, kani guys. Langoy. Oh, daw ni sa bulanghoy sa. Mo niya magamitin magkulong-kulong mis buhok sa una. Ano na? Lala. Oh, mo niya magduan sa una magkulong-kulong mis buhok. Nganaon ra na si Ja. Ja na guys oh. Sa una sa kwan pa mi. Sipunon pa ka? Sa bata pa mi. Tigit-tigit. Ano ba yan? Nga na lagi mo niya mo buhat sa kulong-kulong mis buhok. Asa? Ana guys oh. Sige na. Di nagbadbadani, makiling na. Dahon mo kunig bulanghoy mo ni bulanghoy na. O mo lagi bulang mo. Sige. Los na. Mono lagi oh, sige. Oh, muna. Mo to. Oh, sige. Una mo ikaw. Sukol pa mo? Ha. Nagingon na di ilalim magbaklay. Sila la kaya Ricky sa trabaho man. Magulian din mo kada dito tanagi sa ubos. Lagi. Ayo lagi. Ini lagi ko. Uy mga sa. Wag dali ma. Eh nama. Baklay, walay bala-bala. Pusan tamo. Kulman oh. Ha? Bit pa kong kulman. Pas ibi kay napata sa 80%. 100% ba na itong sakon? Abot na ta. Wala pa, siguro baklayon ibi hantod koan. Gikan dalagi hantod siguro argaw. Tiyaw. Oh. Tiyaw, matabag tiyaw. Hindi ni tiyaw. Pagsuroy. Oh, pag sure uy. Nang ni-enter. Kasi kigbalik na to konsolasyon na nakoy abs. Na. Ha? Ang kalimuot. Halimut hangin, hilimot na yapag ni baliktad naman siya.
Mawala man itong kakapoy nga ni taon, di ba? Wala na itaw, na ikuha na doon batong. Ay man. No. Mga batong ba na nangyala? Asa? Ano no? Muna ni tumoy pa? Oh, mo ni tumoy po dato atong gikaka kung dito pa ni agi sa may tugas. Ang lubi pa, giga na sila kilat. Dili ay kilata kago namatay gina sila. Hindi, giga na kilat ng nanak. Kung na lagi pa na Tanawan Sweeto. na nilang kuha na. Sweeto. Sweeto mo ni siya gi. Tanawan naman ng ilang kuha, nakaputlit ko. Ay si pamunla, ay si pamuna gi. Oo nga batong di ay. Nay, karang batong ba? Muna ni tumoy pa? Oh. Hilas. Hindi. Oh. Nay, Carlan. Mani mga batong. Yan yung mga balay, oh. Basag muna ni. Nanay mga bay, na ilatiyo pa. Layo pa kayo to dito ay katong siguro atong nay nagsinaw na. Puti dito pa. Ah, Kato ay ni balay sa ibabaw. Tung puti oh, murag diha para pita. para pa din ka na doon. Oh. Mukha ka pa data. Usa man di ay, awa nay kakunon kayo noon. Para mangladiwa din hindi ang bukid. Nabay bukid na dool. Sa mua kay doon raman, sa muang balay. Sa mana? Di man din siya batong. Greenpeace. Bagyo beans. Lalay pa ta ka di kasaban ka. Bagyo beans nga. Manguha ta na. Ay, ayo bi. Ay pangilabot bi kay Na bagyo din. beans day siya di day sa batong. Parehas ra din na sila kanang kuan sa. Parehas ra og kanang style lang Sa ijang dahon punuan pod. na bagyo beans. Yung nga yung ditsura sa Baguio Beans, boy. Nani day. Awa. Maingan gyud pormas bagyo Awa, beans. oo, awa guys, oh. Oh. Asa to? Oh, Bagyo beans. Mamu po ta. Uy, karon pusilan mo nang tagiya na, di lalablalim magtanom-tanom. May shotgun yung kadiri. Shotgun ra uso ri basta butihon ka gyud. Sila sa batong aw igsoon taman na sila sa batong. Fiksuon. Mugbo laman sila. Nawad soon ra sila sa batong mugbo laman ang batong tagas. Sige ka pick up diha kay na. May nagtanaw, mo man siguro silon no tawakan na bi. Kawalo ba nga snipe na hantingon kadiri. Dili ba yan ibaol sa una? Unsa man ni? Mura ba ni gubat-gubat diri sa una katong nakasaka ko? Ngani gawd man ni? Na mga mani. Wala man gunahin no. Pero nanay bunga. Mani og munggos. Nanay bunga. Wakta. Na, Lain lagi kulor ang kuan sa munggos. ha? Wa man nabunuhi. Talaki. Kapag gunahin. Gian. Ano ba na? Kita lagi sminya pi. Ha? Yung karsada padulong sa luksangan, oh. Kita lagi diri. Ibiyo pa nga na padungan to. Lami man day pag mga kuano, Nadagag palisat pa ngo. mga kuan ba bukid-bukid. No lami man day pag biyo no. Diba dito tani agi pa na karsada dito. Mabitaw na tong gikakahan bitaw. Manit ang gigakahan di ano? Mm. Wala, Ay. atpang ragay kulti diha. Ambot na ugmao ba ng karsada bag? Ano? Diwang lang mga Wa abunuhi man. nalagi pinja. Pinya na. Pinja na. Pinya, oh. Ay, di Pinya? ay. Taka na mo pinya. Alubira. Sa pinja. Ha? Alubira. Ay, sa dahon. Alubira. Di oy. Pwede ay. Kan di alubira. Wa pa makukuha din ang kahuyaw pa. Ari may pahuy sa una ni. Kanin tagas. Gamay pa kayo na. Gawin sa ta. Dito ta. Sa mata mo ya na. Basin. Kalayo, ba? Dol lang ay. Dol lang to. Pas pasigla ka. Patag bitaw. Sakit na ang dani. Ay sos. Way sakit-sakit ay mong ingon og sakit na mo sakit na. Bugan. Ang balik ka Eh naraguna, way sakit bisag sakit na kayo, way gyapon sakit. Ano ba? Sakit na kayo, wa gyapon sakit. Sige gyapon lakaw, way sakit. Gutom na, busog pa ko. Gutom na ka, li busog pa lagi ko. Ano ba? Munindot siguro diri kada adlaw ka diri balik-balik ka no dikya ka muniwang. Kato mga bata, tao mga bata og baklay oh. Nung na kada adlaw sa sisaka. Tanaw mga naong naka-abs na. Guys, tayo tuwing umaga. First time na Abs, to ni abs guys. ng mga bagtak. First time na to no. Umaga. First time niyo ako, balik nam ko diri pero tagdugay lagi tag pila Muna ka to eh. mo first time guys pero mo na po nilas. Hindi na siya balik. Ay na lang. Ay na lang guys, nakaari ko kay. Ikatong paingon ni Junjun nga man mi excited ko. Nya karon? Murag di. Murag di. Dili sa point. Kaya mo ding lajoa, abi man nagdura. Katong atang gilantaw sa ibabaw, abi kog maura to. Ay mo to. Kanang malantaw sa atang bahay nga bukid, babi kog maura niya to ang sakon. Hindi moabot na ta diya si babaw. Di oy. Hindi ay.
Yoksa ng kamera pa. Oh, tanawa oh. Awa. Nag-view di ano. Mga mani. Kuyaw kayo. Mga mani mangguna di ka kay mani. Wa mo ko kita na may tag nitungtong pang mani diya kay mga kog mani. Inana man na kay manana man ni sa una. Kamo na naman ako nakasuway di kog tanong mani, wa man igoram kum kaon. Mani mga mani, kamanihan. Oh, awa. Oh. Kuyaw boy. Nang mangardi pa hip. Siya lang maglakaw mo na naman ng kagnara sa inyo, pati layo pa na to. Siya mulakaw na ka, muligid ka diha. Koy nako. Ay na lagi kapoy, ino lagi di kapoy. Kapoy sa kitang tiil. Atang tangan ng tiil. Kay kuan. Bringkahoy. Bringkaw yun, namatay na boy, dako. Patay na si Jack. Dako Patakag ano? panudlo ma. Ano diyan? Purok na ito kuno pa. Ha? Purok na ito. Dito ta diya. Mamahaw Dito. ta? Di. Yan ang mahaw dito. Sayo pa kayo. Kaya pa guys. Gutom na. La City pa lang. Gutom. Sakto ko di ka mo tutulami kay kaon baya pag nakapahuway na. Sigurilyas. Sigurilyas, muna sigurilyas ki. Nay sigurilyas dagan ra bunga gagmay na. Ay, mo pangilang mga atorang videoan. Awa, ni bunga oh. Guys, sigarilyas guys oh. Sigarilyas at mani. Sitaw, pataw, batane. Sa. Sigarilyas ah. Naghanag bunga bay. Pero kuan pa bedi upload pa siguro bisa. Kuan pa na dabong. Napabayabas oh. Parang dagko asa. Wala saging guys oh. Dagko ka. Balag saging basta labing. Parang dagko ka jud dawin sa saging tapos to ay sa kabulig. Dagko Ano lagi kapilyo diya. Tapos isa to ah. Naghanag saging. Dagko lagi ka jud dawin nagilang saging na. Dagko guys ah. Makainom dumalamang ko sa mo ha. Ano lagi kapilyo pa nga mo. Ilara na ibaligya sa merkado. Mahal man sa merkado. Dagko ang dawin. Laban pa? Bawi. Ano kay nadapit bay? Leo pa pa. Laban bawi. Laban. Gutom busog. Busog na laman. Busog na laman kay ngan makabisa gutom. Oy! Ano ba magmisa silang kapilya? Na siguro. Di asa mo kung agi. Kapilya ba no? Gutom busog. Busog na laman. Ano kailan tiyan? Mga sibuyas guys. Dagko ah, tambok Tambukas kayo. mga sibuyas. Tambok ibumbahan siguro ni sa. Waoy. Ha? Hiyang ra gyud siya sa Tambok kayo. hiyang ra si Just sa Awa, juta. tambok kayo. Awa. Hiyang ra si Just juta. Tuwa si Tia. To dito. Si Tia rin na dire. Si Tia og si Michael. Gabi nanangid ko. Tambukas sibuyas oi. Sila ka to pa? Wala. Pamilya ra. Sako na pa. Dagko sa sibuyas ha. Yeah guys, dako kayo. Ako kayo sa papayas. Mamalit tabi. Nadagko. Atong palito na mo sabi. Napikuan pa ta murag biyabas. Muna iingon be, muna Granada be. Wala na sinyo be. Ay ko na. Oh, muna Granada. Muna Granada? Oh, lami ba yan na? Awa, Mo din ni Granada mo ko kaila. muna Granada. Kahinog na to. Wala din na sa buhol be. Wow, ako kaila dana. Isa na. Muna itaw Granada. Kailan ng libi na? Dako sa papayas oh. Ako sa papayas sa suwago. Agman. Awa bi oh. Daghan ang sili guys oh. Dagko kayo. Dot mga sili. Dagko kayo sa. Mo dyan ni nakanindot og inani ba no? Anang nakay Nakay matunuman mo. makatanom-tanom kag mga Luwag ang sili oh. sa bunsa. Ano na pagngan? Pagngan siya oh. Di, may nagdalatag motor gi. Gi. Asa man May nagdalatag motor. Asa na Daw, tinagi? nasa dagi. Dito atong pasanon. Tabangan na tagas na. Ugat ato. Abang agas na, ticket. Nagabot na gain yung mo gigila. Lagas nga ta kinawag bitbit daning kulman. At motor na kamoy asa pasalon. Gi, magdatag motor gi ato agi dito god. Dito. Di ka mo ko dyan pag binitbit. Bata lang sa to karsada dito sa no? Asa man punin mo agi, piti mapakataas ha. Wag ay lain. Ha? Ay lain. Hindi makahagid motor. Na siguro na kato lagi ngayon karsada ato taagi niya ni kuli. Karsada na punta. Wala. Sige na niya na maglimpyo. Ay, hindi mo ko nakalapas kay gamit ka. Ay, nalagay. Ay, kumarsiko. Ginawa ko. Nahiro.
Naiho. Ay, kumpiyansa. Ang dagang. May kasway po ko sa islog man din ang tukuyon mo dulagan. Normal. Kung pa sa gatdog. Ano mga iro? Uy, strangers. Don't talk to strangers. Kanding ko na. Kapag gusto din access tubig din. Ha? Gusto din access sa tubig. Kaya Ricky na mamutos ba si? Naibuwak sa kwan guys, kamuti. Kamuti, wam lagi kamuti diya. Kani di ay. Manay daw ng kamuti. Wa kakaila. Wa kakaila no. Loyan mo ka. Uy, Kailag man eh, wa kailag mo. ikaw maloy kayo ka kay Granada. Kabawi. Kabawi pa diyan. Ge. Loy ko no diya kay Granada. May Granada sa mga. Sa inyo na kamuti na imani na imonggos. Na. Uy, wa. Ito na eh. Unsa man na? Batiris. Batiris. Batiris ni. Pwede din ni kon sa Kuan ra kuan. ba ni kanang may pangpurga? Ha? Pangpurga dito. Saban. No, gigutom naman siguro sige. Pagdali na Hasta pampurgag bitok iyan na nang Puro ta nagbitag na kay pakanan ni na sa anak mo ni lagi, nana. mo lagi. Lagi. lalayo para makain kultido nga nga din mo. Gusto mo purga? Wala. Gusto mo purga kaon mo batiris? Ikaw kay gibitok ka papurga. Aray ko. Ngari ko. Unsa man na? Susok na ang kanang kuan. Mursiko. Batiris. Batis. Pagdali ulit. Lalayo para magido. Papa. Lagi galon bilabo. Kuya. Ginoo ko. Pagdaliin taw din day kay layo pa kay ta. Pero na problema gid ko bay asi agi mo to dig ng Nato na ko pa. Tara pambiyaan kita mapitin dugayan ninyo pagdali mo ba? Dasok lang ka oh. Ay so ba. Bobo ang tagang tubig ron. Dili ikaw una. Ikaw na kay ka ba sa tagadari. Ay sayangin ang tubig yan. Ayaw ba. Wara may bilig yung mineral di agyan nakaingon ka. Inam jud kag tubig ulan jud la katilaw jud sa ginang tubig ulan be. Nahap naman koy. Nahap. Naglangay-langay mo ni sa piti palayuan na to. Medyo na naman wag kakapoy. Wag ka kapon. Tamang. Arang kakataw. 2 ka oras na takapin nagbaklay. Medyo pa nag-jacket ko pa. Pa, Ah, 2 ka oras. langay-langayan man kayo mong inahan. Masi magapit-apit. Papoy. Alang daghan ng langgam. Langgam yung problema dalan. Tuwag langgam. Ano ka na? Ala sa man taagi nga tuluman ni kaikis. Ay tulong. Itso dia. Asa ka ng dalana? Imposible man ang paubos ka ng paubos sigurado karsada na, pakarsada na. Kana di na pwede diha. Kani sigurado pakarsada siguro ni. Diya sa lagi tatipas nga tuluman ni ka. Kani man siguro. Ani babaw. Jadari. Dana. Balog mo. Jadari po da sa manta. Agi. Tatipas. Agado karsada sa ubong nga sa dito diretso pa. Ha? Tutok ka pilihan. Kana mo bito no. Asa lagi na pangutana asa anto mo ana. Dito. Asa lagi tatipas pangutana na. Pangutana ko. sabi? Abe. Kigangin sa. Nami ka jud hangin. Mga tunga ni sa dito patay kalsada. Mao siguro. At bang radi ay no? Sino maoy dai na? Ha? Lay na. Naghala lagi kokok pa. Sige saba. Wala lagi magbugit ay sige hino. Sige. Ano makadungog man ta? Nan ka jud halipon no pwede ra ba na ilo. Hilo. Nagsumuok. Kana ang video pa pasiwan ni udyo na. Sagrang kuan na marsiko. Mga wala kita diri noon. Dugaya nabot. Halos 20 katoy kape na kusa nakagaka na pagbalik diri. Tagadul mo kaso na ila tiyo. Dabi. Nila tiyo, minting dapiti. Inte. Agi ha. Pwede dugaya na ako wala kagaka diri ba? 20 katoy kape na gyud. Gusto mo sila magaka diri. Kori ato ta sa akong lugar sa akong papa. Lay.
Wa ba mo sa bandalan? Di pa naman to si pakanan diri sa. Oh dito. Oh din. Oh hinong may balay ang awa mi tao bali ni agdot di agud. Unang Mo gani. sa nang ros dia din. Oh man inig dili kadtong kuan na ba oh. Wa may nausab kay sa dalan kaya. Wala. Kana siya ang baola si boys man tiyo niyong inting. Kana Kanang ni Matabiki. Oh. Ubos atong nay nang bali di sa babaw. Oh. Kana siya ang nakita nga si boys man ibabara ng bagang lubi ng iyang balay. Ano ra di ay? Mag-angat ka ng basta ka nang igabot yun na ng baula. Kana siya Oo, baula oo. na mga Tabiki Oo. kita. Kunti na nimo. Ari dire. Oh. Sorry. Salamat ta subutugay na bay. Wala na kato. 20 na ka ba? 15 ka to ko sa Manila tapos dito pag siya duwa na gagaga ka. Mga 20 na lagi bay kapin. Nakalayo. Dugay na. Nalay ko na mga wala kita ay no dalagit ra man niyo di. Daw sa nanja. Magani. Oy lain ka sipakan ka diha. Oh, salamat ah. Sige John. Gusto man sila gumangga ka la dire perti layo na siglik ra mo. Dul na di ayo daram di ay. Kana ni Tabiki kuno biyo? Ha? Itang tingin. Mura mo lagi mo gipang buwa. Pangbuwas mo ang lagay. Nanitirigsik. Oh, tara. Nanami guys, ning abot nami sa baysa. Tiyuhin ni Junjun. Grabing ka po dyan guys, di basta-basta. Gihangat kong taman. Nekan guys, sa Kapajas. Guys, na buongon, na avocado, ay nangka, na tambis diha, na puy kuan dito, na bayabas, na kapayas. Naghana ka sa mga buhing manok guys, na guys, naghana ka mga buhing manok. Igso ni siya ni Papa guys, tiyo ni Junjuni. Diyan ay mga kanding guys. Nilang bay, cute kayo bay nila. Kasi lang duha. Sa wakas nakaabot rigid midani guys. Grabing ladyo aman di ay. Ang binahag ka nang nai. Diura. May avocado guys. So dahag buwak. May lubi guys. Sararang kampo. Pamuinit kayo. Lamay ka dyan mo po dyan nganing lugar guys. Kaya rang ka. Presko kaysa? Presko ka dyan hangin. Diyan na pi avocado guys. So nangagbuwak na pi kamunggay. Dami kadyo. Parang kapresko. Diyan na ikanda guys. So na mangga. Mga magbura kadyo mga lubi guys. Na ito nagsugod ng pamuwak. Yan mga piyabas dito. Ay guys. Diyan nakabot na mi guys. Diyan mamahaw mi. Nagkuhan guys among bawon. Diyan mong sedaan, lumpia, soriso, kanang chicken loaf. Diyan dapat kan guys hotdog. Nasgiyan gikatasan na. Mau sabi guys. Mau ni tiyo ni kon guys Junjun. Gutong guys. Urong kamay gibi. Nakabot ra jud mi dari guys. Oh, thank you Lord. Mangmaw sa mi guys, kan katasa. Nasgiyan guys ni kapoy. Ni kapoy binaklay. Kabot ra jud mi dari guys. Lami kajog kuan dari guys, presko hangin. Lami kajog mo pa jud ngani guys kay arang ka kuan. Arang ka ilom. Lami kajog hangin guys. Sugato tay piti di ay. Kanang mantulungon to Lang palibot guys, daghang prutas. Oh, Nay bungo, nay avocado. kamahal dig piti bigi kan dito mantulungon. Hi guys, lumikadyo magtambay-tambay dari silang kubay guys kay arang ka hangin. Mas giyan dito tagay daigda guys. Garahe mo ra niya mga picture. Lumikadyo guys kay kanang nay kuan ba hangin kadyo. Lumikadyo magkuan guys tambay. Nanyo na ay pantawan nilang bay lumikadyo hangin guys. Pagkagastuhang yate. Nakidagdag ko paghalin. Kani avocado na daghang buwak. Yan na pibungon dito. Ito sa bus na biyabas, na tambis. Naman dahil silang tanong luternit pa to ah.
Dagan kajog buwak. Tambor ra ba na cho? Inyo na nang gikuan cho, tambal ba na? Ano ang Blaternit. Yan na guys, nailang lubinar rang kamubo. Yan ay bunga. Sa kamutihan nila dias kuan guys, ubos. Yan ay kuan na avocado. Nilang kamutihan sa ubos. Mubura kadyo ka na yung mga lubi. Lami kadyo tanawon dia guys. Oh. Kanay lami daning lugar kay kanara ka preskon jabay saba pa. Lami kadyo hangin. Ano yung sabay nila guys? Tatiyo. Yan as boss. Boss oh. Si boss. Busabos. Lami kajog matanaw na. Yun ay biyabas. May bungang biyabas no. Tay kalutsot siya ito. Adahan kajog buwak. Lami ang biyuda ni guys. Kasi kajog hangin. Guys, lami kajog hangin. Nakabong na dyan ay avocado na na mga buwak na. Dagan kajog mga buwak. Lami kajog mo po dyan dani. Kay hangin kajog. Mura samo ba sa Alicia, bahay na musputi. Grabe lang may asangin dari guys. Ikan ko na igda-igda sa kanan na ilahang pantawan kay. Lamia magajid ikato guys kay kanang nailami ka jug hangin narang kabugnaw. Lamig ilahang lugar guys. Kamuti din na biyo. Oh, kamu ni kadyo maglantaw-lantaw dani pa no. Diaw. Nalami kadyo ilang kwan guys bukid. Ang lami ang view. Monig palibot guys sa ilang kuan nila ni Tiyo. Kanang arang kabugnaw kajug hangin. Nakasag kajug hangin. Okay so kanang avocado. Tay kamutihan pa ta ba po. Pwede ta mga muti. Mga muti ta na. Na. Ha? Dili na makuan baby sa daghang sagbot ba? Di, ngunod man na sila. Nagdagan na ra buwak kag kanang mga avocado no. Kan kanjug buwak ang mga avocado. Sunod nagbalik na to, mamunga na ni pa, balik ta dani sunod. Ha? Di ko kwanta ka ko na ulan. Ngan mi kuan guys, bidbid. Tug, nilamian kay lami kajug hangin dari. Sila malit si Tiyo kuan dia. So manamay pan. Iyok nila tindre, ilo mo dito. Pis lagi diri o. Uday, mamatay maganing. Antugon. Kabuntag lagi. Ito si, di kayo yang